Bay-bay na usab ng mga kalihukan ang padayon nga gitagad ni Gobernador Ruel Ragay. Digamo ni nga ng labay nga simana, pinasubay gyapon siya padayon nga pagdumala sa renda sa pangagamanan sa kagamanan provincial sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa lain na usab nga hugna sa provincial report si Disyembre 20, tuig 2014. Dakong potensyal alang sa patigayon sa natad sa turismo ang talagsaon nga hiyas nga makita sa naila ng Tambubo Bay sa barangay Tambubo sa lungsod sa Siaton. Kini mo'y hinungdan nga usa ka ordinansa ang iyang gipangamanan niadtong siya sakupa sa Junta Provincial alang sa katukuran sa Tambubo Bay Development Authority kun TBDA. Ug human paglabay sa pipila ka katuigan o sa kasamtangan isip amahan sa lalawigan. Buot ni Gobernador Digamo nga mapatuman na ang mao niyang ordinansa. Subay niini, buot ni Gobernador Digamo nga mabisita og balik ang mao ordinansa alang sa katuyuan niini nga tinuray nga mapahimuslan ang potensyal sa Tambubo Bay alang sa nagkadiyang katuyuan. Pagbuhay lang, subling gibisita ni Gobernador Digamo ang Tambubo Bay aron iyang masuta personal unsa ang mga angayan nga hatagan og unang pagtagad sa kasamtangan. Sama sa giilang mga katuyuan sa miaging panahon, buot ni Gobernador Digamo nga mahatagan og tukma nga regulasyon ang mga kalihukan palibot og sulod sa Tambubo Bay. Kalakip nini ang pagsulod gawas sa mga yate nga gipanag-iyahan sa mga langyaw, ang kalihukan sa mga mangingisda, ang aspeto sa kalikupan ug uban pang mahinungdanon nga hilisgutan nga galibot sa maong dapit. Buot ni Gobernador Digamo nga mahatagan gayon og tukma nga lakang ang aspeto sa kalikupan isip mo'y pundasyon ug basihan alang sa kalihukan sa natad sa turismo sa Tambubo Bay. Subay nini gimanduan ni Gobernador Digamo ang mga tinugyanan sa Environment and Natural Resources Division kun ENRD nga lantaw ng iyang gigama nga ordinansa ug unsa pa ang kinahanglan nga buhaton alang niini. Usa ka panagtagbo ang ikatakda nga ipahigayon tali sa mga sakop sa Tambubo Bay Development Authority kun TBDA nga giila sa mga ordinansa alang niini nga katuyuan sa pamuno lalawigan. Kini adunay dakong potensyal nga kalakip sa mga dapit alang sa patigayon sa natad sa turismo dinhi sa lalawigan isip na alang sa natad sa panarbaho ug panginabuhian sa mga katawhan. Kinahanglan nga mapahinuna ang tukma nga regulasyon sa maong dapit aron dungan nga matagan og pagtagad ang aspeto sa panginabuhian ug sa kalikupan. Padayon nga minatarong sa serbisyo, padayon nga magpalayo sa hilisgutan sa natad sa politika tungod kay ang politika dili mo'y makatabang kanila. Kini mo'y subling kusganon nga pahimangno ni Gobernador Digamo nga gipadayag pinaagi ni Provincial Administrator Attorney Richard Hinojo atol sa matag bulan nga flag raising ceremony. Kini nga pahimangno ang giluwatan sa mga namunuan sa lalawigan, pinasubay usab sa pagbukas sa selebrasyon sa Civil Service Month. Matod ni Atty. Hinojo, dungan sa pagsaulog sa bulan sa serbisyo sa publiko, mao ang makanunayon nga commitment o dedication sa trabaho sa mga empleyado ug opisyal sa kagamanang provincial. Kinahanglan nga hatagan kanunay og hustisya ang matag sentabo sa buhis nga gibayad sa mga katawhan ngadto sa kagamanan pinaagi sa minatarong nga serbisyo. Lain pa nini ang kusganon nga pahimangno ngadto sa mga kawani ug mga opisyal nga dili gayud mag-apil-apil sa hilisgutan sa politika. Isip mga kawani ug opisyal, matod ni Atty. Hinojo, dili ang politika ang maghari sa ilang panumduman kundi ang tinarong ug seryoso nga serbisyo ngadto sa mga katawhan. Ang hilisgutan sa politika kinahanglan nga kinihimuon lamang atol sa adlaw sa piniliay sa panahon nga sila mopili sa ilang mga buot na mahimong lider sa lalawigan. I would like to emphasize because this is an open, misconceived idea that government employees are public servants. There is some truth in it, but it should be understood properly. I am not quite comfortable with totally calling us as public servants because a servant does things as the master wishes without any right or discretion to disobey the order of the master.
That is the simple meaning of a servant. But as employees of the government, we are not only the servants of the people, we are also servants of the law. Because no matter what you want, no matter how you want to do things, you have no choice but to follow the language of the law. So we are servants of the people, we are also servants of the law. The reason why we have problem, because we forget that we are servants of the law. Kinahanglan nga panghihusgan o palikunon pa ang seguridad sulod sa Negros Oriental Detention and Rehabilitation Center kon INO-DRC. Kini ang gimando ni Gobernador Digamo ngadto sa kadagkuan sa INO-DRC subay siyang matagkaron og unya nga madawat nga kasayuran nga adunay makasulod nga ginadaling droga sa bilagwan. Buot ni Gobernador Digamo nga adunay mga dugang nga mga lakang nga ipahimutan sa mga nagdumala sa INO-DRC aron tinuray nga masulbad ang maong suliran. Base sa nadawat nga kasayuran ni Gobernador Digamo, aduna pay makasulod nga ginadaling droga sa mga sentro, ilalom sa nagkaniyang pamaagi. Subay niini, matod sa Pamuno Lalawigan, kinahanglan nga susihon gayud ang mga butang nga mosulod sa sentro aron wala nay rason pa nga makasulod ang mga illegal nga butang sa mga dapit. Laing punto nga buot matagan og pagtagad ni Gobernador Digamo mo ang pagsiguro nga ang mga mismong gwardya ang luwas kini sa mga binuang. Kiniusa ka dakong hagit sa nagdumala sa mga sentro tungod kay mato ni Gobernador Digamo. Hantod adunay mga personahe sa sentro nga nalambigit sa mga binuang lisod usab kayo nga masumpo ang maong illegal nga kalihukan. Subay niini, gimando ni Gobernador Digamo ang tinuuray og seryoso nga pagsulbad sa mga suliran aron tinuuray usab nga makabot ang katuyuan sa INO-DRC nga usa ka luna alang sa pag-rehabilitate sa mga nakahimo og salaod sa balaod. Kinahanglan nga konsultahon gayud ang mga nahingtungdan nga sektor sa matag kalagdaan nga pagula sa mga ahensya sa nasyonal nga kagamanan. Kini mo'y padayon nga giluso nga baruganan ni Gobernador Digamo ngadto sa mga kadagkuhan sa Land Transportation Office kon LTO dinhi sa lalawigan. Kini subay sa gipagula nga Joint Administrative Order tali sa LTO ug LTFRB alang sa pagpata og mas taas nga penalty sa mga kalapasan sa balaod sa trapiko lukop nasod. Kung kabaluan, sa sayo pa miduol kang Gobernador Digamo ang Federation of Transport Association in Negros Oriental alang sa pagpasibaw sa ilang mulo kalabot sa mga administrative order. Subay nini usa ka panagtagbo ang ipaygayon bagway lang tali sa Transport Group ug sa mga kadagkuan sa Land Transportation Office aron pagtuki sa mga reklamo sa mga operators sa pampublikong salakyan dinhi sa lalawigan. Gidala ni Gobernador Digamo ang tingog sa mga sektor ug buot niya nga paminaw ang maong mulo sa mga sektor usa tinuuray nga ipatuman ang maong kalagdaan. Kinisubay sa baruganan ni Gobernador Digamo nga daw wala kayo masubay ang kalagdaan sa balaod sa land transportation busa daw kini dili makatarunganon. Subay niini gikasabutan nga iuktaba lamang usa ang pagpatuman niini dinhi sa lalawigan ug usa ka panagtagbo ang ipahigayon tali ni Gobernador Digamo ug mga kadagkuan sa regional nga buhatan sa Land Transportation Office. Dakong pasalamat ang mitagbo kang Gobernador Digamo gikan sa mga katawhan sa dakbayan sa Tanay, partikular na sa Barangay Luka, subay sa gipayluna nga kalambuan sa kagamanang probinsyal. Kini mo ang natapos nga pasilidad sa water system alang sa Luka Elementary School nga dugay ng gipangandoy nga maangkon sa mga katawhan ilabi na gayod sa tungaan. Giinagurahan baguhay lang ang mga proyekto pinaagi ni Gobernador Digamo kauban sa mga kadagkuan sa dakbayan sa Tanay, Barangay Luka ug mga kadagkuan sa Luka Elementary School. Mukabat sa 350,000 pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang probinsyal alang sa pagpahiluna sa overhead tank o pressurized tank alang sa maong tunghaan. Ang mga proyekto mato ni Gobernador Digamo usa lamang sa ubay-ubay nga mga proyekto nga gipatuman na ug andam pa nga ipatuman sa kagamanang probinsyal alang sa Barangay Luka. Na ang proyekto alang sa multipurpose pavements, concreting of roads ug uban pa nga mo'y gihangyo sa mga katawhan pinaagi sa ilang mga opisyal sa barangay. Kini daling gihatagan og pakong pagtagad sa kagamanang probinsyal pinasubay gyapon sa pagatiman sa kagamanang probinsyal alang sa programa sa kahimsog sa panlawas ug natad sa edukasyon.
Nakita ni Gobernador Digamo ang panginahanglan alang sa pagpahimutang og limpyo nga supply nga tubig aron malikay ang mga katawhan, ilabi na gayud ang mga kabataan sa nagkaniang balatian. Subay niini, mato ni Gobernador Digamo, kini nga katuyuan ang magpadayon tungod kay buot niya nga mapahimutang gayud ang nagkadayang mga lakang alang sa tinuoray nga pagatiman sa kahimsog sa panlawas sa mga katawhan. Siya padayon nga moduol sa mga katawhan aron usab padayon nga mapalig-on ang relasyon kanila tali sa kagamanan alang sa tinuoray nga paggabot sa kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Diba, imo man ikwento no? Thank you kayo ko. Na rest assured God, na kining tanan nga imong gihatag sa mga proyekto, amo kining ampingan aron kini maggamit namo sa dugay panahon. Unya, God, amo sa nga panginawaton nga hatagan ka o kapiskay sa panglawas sa Rosinana, ikaw makapadayon sa pag-alagad o pagserbisyo sa mga katawhan. Dili lamang dili sa barangay Luka, kundi sa tanan nga mga baranggayan sa tibok dakbayan sa Tanay o sa tibok probinsya sa Negros Oriental. Saan ko sa langit niya ang kalipay karon kaya usas barangay Banway nakadawat na programa proyekto gikan sa atong gobernador mao ang water world system kaning tubig kinabuhi ni munang di na to kalimtan ang atong pinalangang gobernador nga gihatagan ta kinabuhi sa barangay Luka. Ninyo sa mga katawan din nga wala nakatulog ang inyohan mga barangay officials. Gasige ni sila og follow-up, gasige ni sila og pasar og resolusyon. Gani ang akong opisina ug atong lantahon sa tibuok Negros Oriental, aktibo kayo ang mga barangay officials nga mo pasar og resolusyon pagpangayo og mga proyekto para sa ilang nagkalain-laing mga barangay. Usa niini ang barangay Luka mo nang nag-inaugural pa karon aron akong ipahibalo diha sa katawhan nga kining inyong mga barangay officials wala pod magkatulog sa mga proyekto nining inyong barangay. Kusganon nga suporta ang padayon nga itunol ni Gobernador Digamo alang sa kinatibukan nga scouting movement dinhi sa lalawigan. Pamahayag nga giluwatan sa pamuno lalawigan atol sa pagbukas sa gipahigayon nga First Congressional District Camporal nga gipahigayon sa barangay Sampiniton sa lungsod sa Himalalod. Kini tungod kay mato ni Gobernador Digamo ang scouting movement ang gadala gayud og mga kaayuhan ngadto sa kinabuhi sa mga kabataan. Kini maton niya usa ka tambo kayong luna alang sa pag-umol o pagpalambo sa pagkatao sa mga kabataan aron sila mamahimong andam pagsagubang sa mga hagit sa ilang kinabuhi sa umalabot nga panahon. Gani mismo ang iyang kaugalingon ang gitumbok nga usa ka lig-on nga sanglitanan sa kayuhan sa scouting movement nga nahimo ngadto sa iyang kinabuhi. Tungod sa mga pagtulunan, mato ni Gobernador Digamo nga iyang nakuha gikan sa mga kalihukan, nahimo siyang andam nga namuno sa kagamanang provincial sa Negros Oriental. Subay niini, kusganon nga uhag ang iyang ipabot ngadto sa mga kabataan alang sa padayon nga pagsalmot sa scouting movement. Ang kagamanang provincial ang kanunay naglantaw sa mga hinimuan sa nagkadiyang sektor tungod kay ang tanan adunay dako kayong kaakuhan pag-umol sa kinatibukan nga pagkatawo sa mga kabataan. Ako ay Pilipino, buong katapatang nangunumpa sa walawan ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisap. I am here as Governor of the province para ako mapakita ang dako kayong suporta sa provincial government ng atong activities karon adlaw. Niya sa ako karon aron ako ipabot kaninyo nga bilang mga Boy Scouts sa atong activities karon kinahanglan ato inyong itanong sa atong mga o kasing-kasing ang unsay makatuna nato dinhi ning ato ang scouting karong adlaw hangtod matapos kini. Importante kini kayo mga kabataan nga naman kay kini inyong gobernador. Pero tungod kay nagkaagi
tungod kay voice card ko kaniadto. Wala ko maglisod pag dumala sa probinsya. Gani, after 2 years kapag dumala na ko, ako nakita nga napaabot na to ang mga programa o proyekto ngadto sa mga kabarangayan, ngadto sa mga katawhan na makinahanglan ini. Padayon nga abri ang kagamanang probinsyal alang sa pagtambayayong tali sa nagkadayang sektor dinhi sa lalawigan alang sa nagkadayang mga katuyuan. Kini labi nagayon sa mga sektor nga nalambigit pagatiman sa mga gagmay nga kahugpungan sa katilingban nga mo'y gikinahanglan og mas malungtaron nga lakang. Usan na nini ang sektor sa public transportation nga mato ni Gobernador Digamo kinahanglan nga matagan og tukma nga pagtagad sa nagkadayang level sa pangagamhanan. Baguhay lang, nagtambayayong ang kagamanang probinsyal, kauban ang naila ng Freedom Coda alang sa pagpasiugdag usa ka medical mission sulod sa Lamberto Macias Sports and Cultural Center. Katusan ka mga residente dili lang gikan sa Dakbayan sa Dumaguete kun dili sa uban pa usab nga silingan nga lungsod ang nakapailalom sa mga serbisyo medikal atol sa maong kalihukan. Naghapon ang check-up ug libreng medisina, tuli, ibutog tango ug minor operation ug lakip usab ang ubang mga serbisyo sama sa alot, masahe, pagpanahod og ariyos ug pagpanghatag og mga antyuhos. Subay niini, dakong pasalamat ang ipadayag ni Gobernador Digamo sa nagkadayang mga sektor nga miabag sa kagamanang probinsyal aron mahimong malampuson ang maong kalihukan. Kini matud niya, mao gayud ang gikinahanglan aron tinuoray nga matagan og pagtagad ang nagkadako nga panginahanglan sa mga katawhan. Dumaguete. Okay na programa sa provincial government. Lambigit kamo niini. Dili ni akong programa kung dili ato ni tanan ay bilang mga membro sa probinsya sa Negros Oriental. Inyo ni ang programa. Ang ako lamang instrumento na ko ini. Kaya pinaagi usab sa ato ang labang makakagahom na sa kanunay nag-iya kanako kung unsay ako ang buhaton diya sa Kapitolyo maoning namugna ang usa ka dakong medical mission. Kaning tanan ang mga medical mission magpadayon hangtod matapos ang tuig sa karong tuiga. Kaya doon na naman tayo pundo magigahim para niini. In behalf sa Federation, ako kaya pasalamat ni Governor Roel Digamo, ang akong classmate. Iyaming gitagaan aning higayon. Mas paligunon pa sa kagamanang probinsyal ang pakigtambayayong nini sa mga kasundaluhan aron tinuoray nga matagan og kasulbaran ang suliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan. Kini mo'y padayon nga baruganan nga gipadayag ni Gobernador Digamo ngadto sa mga kadakuan sa Armed Forces of the Philippines kun AFP. Baguhay lang, may bisita kang Gobernador Digamo si Major General Nicanor Vivar, ang bag-ong natudlo nga Central Command or CENTCOM Commander base sa Dakbayan sa Subo. Gipaabot to sa Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat ngadto sa kinatibukan nga armadong kusog sa nasod subay sa ilang seryoso usab nga kampanya kalabot sa suliran sa insurensiya. Gikalipay ni Gobernador Digamo ang kasayuran nga padayon nga nikunon ang puwersa sa New People's Army nga galihok partikular na sa habagatan nga bahin sa lalawigan. Subay nini nang hinaot si Gobernador Digamo nga tinuoray nga mawagtang ang ilang kalihukan aron mamahimong kusganon usab ang pagpatuman sa kagamanang probinsyal ug ubang ahensya sa kagamanan sa mga proyekto nga gikinahanglan sa mga katawhan. Padayon kini nga makigtambayayong tali sa kasundaluhan alang sa nagkinang hinisgutan ilabi na gayon ang pagpauswag sa panginabuhian sa mga katawhan pinaagi sa malinawon nga katilingban. Gipadayag ni Gobernador Digamo ang dakong kalipay nga formal nga gisugdan ang pagpadayon sa katukuran sa upat ka andana nga Central Block sa Negros Oriental Provincial Hospital.
Personal nga gitutukan ni Gobernador Digamo ang pagtrabaho sa mga edipisyo nga buti nga matapos sa sunod tuig. Kauban sa mga tinugyanan sa provinsyal nga buhatan sa ininyero, gisusi ni Gobernador Digamo ang detalye sa padayon karon nga gitrabaho nga Central Block Building. Kung kay Baluan, gipatuman gilayon ang pagpadayon sa pagtrabaho sa mga building human na kumpleto ang tanan nga rekisito alang sa paggamit sa pundo alang sa mga proyekto. Sasayo pa mukaba sa 350 milyones pesos ang gihulaman nga pundo sa kagamanan provinsyal alang sa katukuran sa Hospital Central Block. Kini giluso ni Gobernador Digamo nga tiwason o gumanon aron makabot ay ang gipangandoy nga mahatagan og pinakamaayo nga serbisyo sa panlawas ilabi na gayud ang mga kabus nga katawhan dinhi sa lalawigan. Buti Gobernador Digamo nga ang pasilidad sa Central Block ang matapos gilayon sa sunod tuig aron tinuoray nga mapahimuslan ang maayong serbisyo nga gikinahanglan sa mga katawhan. Kini usa sa giulagway ni Gobernador Digamo nga pinakadako nga proyekto nga giduso sa kagamanan provinsyal ilalom sa iyahang pamunuan. Kini pinasubay og sentro nga unod siyang giduso nga sa probinsya magdigamo ta, di nag-una gayud nini ang plengkamot alang sa paghatod sa mga programa sa serbisyo sa mayong panlawas dinhi sa lalawigan. Matod ni Gobernador Digamo ang katukuran sa Central Block mao ang kalakip sa inisyal nga lakang sa mga paningkamot alang sa pagpahimutang og moderno nga pasilidad sa balay Tambalanan. Gibutyag ni Gobernador Digamo ang 350 milyones pesos ang alang sa katukuran sa edipisyo samtang dugang nga mga pundo ang madawat usab sa kagamanan provinsyal alang sa kinatibukan ng Integrated Provincial Health Office. Kalakip nini ang 36 milyones pesos alang sa oxygen plants, ang 100 milyones pesos alang sa dugang pagpamalit og mga kagamitan sa balay Tambalanan ug laing 49 milyones pesos alang sa mga district ug community primary hospital sa lalawigan. Matod ni Gobernador Digamo kung kini mapahimutang na unya tanan, yang gilauman nga mapalambo na gayud ang serbisyo sa balay Tambalanan. Kini tungod kay human sa mga pasilidad, buot hatagan og pagtagad ni Gobernador Digamo ang kalabot sa pagpalambo sa personnel component sa balay Tambalanan. Daghan kayong mga mas mabulukon o mas may nungdanon nga kalihukan nga ngayon nga himuon sa mga kabataan aron dili sila mahitumpawak sa mga kadautan. Kini ilabi na nining panahon na nga gidumala ang tibuok kalibutan sa moderno nga teknolohiya. Din halos ang tanan makita og masayra na lamang gikan sa pamaaging dinalian. Panambagan nga gipadayag ni Gobernador Digamo ngadto sa mga kabataan nga misalmot sa usa ka kalihukan nga UFO Youth Team Trail nga gipasigdahan sa Population Commission. Kini usa ka kalihukan nga nagtumong pagpauswag sa kaybalo sa mga kabataan aron mamahimong responsable sa ilang mga aksyon o kalihukan. Dako ang kalipay ni Gobernador Digamo nga adunay mga kaupungan nga nagdusog mga kalihukan nga sama niini tungod kay usa kini kamayong duna alang sa mga kabataan. Kini subay siyang nakita nga kadako sa impluwensya sa teknolohiya ngadto sa pangunahuna og kalihukan sa mga kabataan sa kasamtangan. Kung dili kini mabantayan og magiyahan ang posibleng modala sa mga kabataan sa dili mayong sangputanan ilabi na ang sayo nga pakigrelasyon. Kinahanglan nga adunay mga programa nga sama niini nga modala sa atensyon sa mga kabataan sa mas mahinungdanon ug mabulukon nga mga kalihukan. Ang sektor sa mga kabataan may usa sa gihatagan og dakong pagtagad sa kagamanan provinsyal, ilalom siyang giduso nga sa probinsya magdigamo ta. Dugang ni Gobernador Digamo, andam kayo kagamanan provinsyal nga motunol og ayuda sa mga kalihukan alang kanila aron mahilayo sila sa mga dautan nga bisyo ug mga kalihukan. According to recent data published by the Philippine Statistical Authority, or PSA, for every hour, 24 babies are delivered by teenage mothers. And according to the 2014 Young Adult Fertility
and Sexuality or YAC study, around 14% of Filipino girls aged 15 to 19 are either pregnant for the first time or are already mothers. More than twice the rate recorded in 2012. Among 6 major economies in the Association of South Asian Nations, the Philippines has the highest rate of teenage pregnancies and is the only country where the rate is increasing per the United Nations Population Fund. Alang gyapon si masugid og reklamo padangat kini ninyo sa cellphone number 0921075236 sa Smart ug 0905-606-6660 sa Globe. Mo kantong naglangkob sa lain sa abnegation sa Provincial Reports Setyembre 20, 2014 hanto na sunod semana alang sa itong padayon nga panaguban ang pagkatod sa mga minungdanon nga kasayuran sa mga programa, kalambuan, kalihukan ug uban pang kahimuan sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban kang Jean Villaflores ug Lingling Militon, kini gyapon ang iubos kay Gala, Adrian Sidilio. Daghang salamat. Oriental Mulambo, magdigamuta. Proyekto sa gobyerno, buligan pa. Health and education, livelihood programs and projects, buligan pa. Magtinabangay kita, magdigamuta. Magdigamuta, kitang tanan. Digamo sa pamilya, sa baryo ug sa lungsod, sa tibuok probinsya, magdigamuta. Aron ang Negros Oriental Mulambo, magdigamuta. Aron ang Negros Oriental Mulambo, magdigamuta.